O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwato gubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Yorito ko. Nakita na ko katong gingalaro gatina na sa merkado. Nangumpra. Okay. Panahon na nga hataga na itong leksyon ang garaon kayong babae. Siya pala kaakog tubag-tubag na ako. At di man na, upawi ka itong bayhana. Reklaro, Yorito. Magtanaw ko. Guyura o upawi na kasabot. Karon tayo, Yorito. Buhata sa labing madaling panahon, Dadas Plaza, ha? Aron makita ko ang inyong mga pagabuhaton. Pating, Yorito. Buhata yun sa labing madaling panahon. Aray na ko, Yorito. Pag nagkauban, mga duha mo. Oh, sige. Dado na ko sa tangking. Pagdali. Aray na ko, Yorito. Tanaw na to. Ug asa kutob ang imong gara-gara atina. Jordan na pagida nga pangaan sa pagduwag basketball. Ni kompetensya pa sa kong abilidad sa 3 points. Shit. Balihibad pa sa tanyag ni Daddy nga siya gastuhan aron makahuman sa pag-eskwela. Iyang ginsulto si Daddy. Bullshit siya. Wa pa makasulti si Athena kung unsay gikumbinser ni Don Tiburcio niya. Unsa gyud ka? Yatagan siya premyo ni Don Tiburcio. Unsa sa kayo sos bakok kang yang uay? Okay na. Sakto na kining ato na kumpra. O, na laki, sakto na ni. Sige, manggaw sa Dadas Merkado. Bangag sa ilong. Tara. Kawang, tangking. Tingnan na. Nagkadoon na sila. Pwede na ko. Okay. Doon na lang sila. Hey! Muna mo! Uy, ano mo? Uy, nganong gipahunong man mi ninyo? Sir, Uyog na ko, ikaw. Ari kita sa Bay Plaza. uy, maupunsam dos plaza, sir. Pusing-pusing dito. Ha? Kuyog lang. Kuyog. Tara. Galing, nga naman, o sa may toyo ninyo. Ay, pangutan na. Ayan! Double impact. Ay, libunan. Kabuang niya. Saan mo, eh? Nataras ka man. Ayaw pala ka. Kalit mo lang mo. Palang ka ganit. Bungka ng naong mo. Kamu ba, sayon do kayo ninyong pasakit og tao, no? Kung kamoy buhatan, malipay mo. Ayaw, matro. Hanggaw ka, ha? Hanggaw ka? Gusto kang punan na to. Punan ba na? Uy, Gisagang ni mo. Gisagang ni mo. ayaw. Ayaw, anak. Sakit na. Palihog lang. Pahawa sa mga gianan. Paulit namin. Hawa. Dili. Kinahanglan mo tuman ka sa kung gusto. Mukuyog ka nga to sa plaza. O kung di ko mukuyog, unsay may tabo. Kuyoron ka. Mao ba? Di ko baboy nga imong guyuron dong. Pwes ni tumura. Kuyoron ka. Dili.
Nirinsi ka, buwang ka. Nirinsi ka. Muna yung angin mo. Nay Blackie! Dugo man imong mouth, Nay! Animal na wala. Bangon, bangon! Karon ni apa ba? Gusto na? Ayaw na? Utro ka kini pa. Gusto na? Ha? Yay, yay. Asa naman niya ako gisugo. Ganun mo pa man mabalik. Mga tadyaw ni mga tawhana. Kadugay ba? Tara dali motosiklo. Kaya tina. Tara dali. Si Blackie ka na. O, si Athena. Oh. Asa man nga ako magsinugo? Uy! Senyorito Federico! Naadi ka niya? Oh, Inusara naman lagi ka. Nag-inom pa. Huwag ka uban? wa. Abi na ko game mo tong mga sakop ang namarigla na mo. Unsa? Doon na marigla na mo. Gitang paros taos Blackie. Huwag ako but sa Kudaros Plaza. Mao ba? O, asa na sila? Nangatukay. Paitos kanal. Unsa? Iya tong mga bata-bata tina. Iya tong mga bata-bata. Pasabi. Ha? Sige, angkas na. Ako'y drive. Noy Blackie. Ha? Ako'y drive. Ako'y drive. Angkas ka. Aw, oo, sige. Asa ba yawi? Dira. Okay. Ginanay, angkas na Noy Blackie. Whoops. Okay. Ato na ta. Ayaw mong padool ako. Nanimaho mong kanal. Palayo. Pamusilot mo mga buanga mo. Oo, Nyorito. Ayaw mo na mong pakita ron, ha? Ha? Kaya nagsipok di ko mo. Nyorito. Nga naman nahagba mo sa kanal, ha? May magtuon Nyorito nga. Kusgan dyan, kusgan kitong hinampag na baway. Kusong pagkain kubo. Nag-ijudo mi. O dito mi tugpa sa kanal. Oh, imposible. Nahimong posible Nyorito. Buanga lagi kau. Buanga kau Matilde. Oy, buanga. Ako kitang paros. Ha? Usman pa unta ko. Usman pa unta. Pero di ako sa Atina. Justiman silang Atina. Kalois kino. Dito tugpas ka na lang doha. May Ginoo ko. Mudaghan ang kontra ni Athena. Pero, wala man, ikaw raming, kuan, nanalipod sa among kaugalingon, oy. Bisan na Blackie. Mura maglalaki sa Atina. Grabe naging kaaway sa duha ka lalaki. Grabe. Nagdugang ang akong kabalakan nimo Athena. Nay Matilde. O sa may mahitabo ha, kung pick-upon ka na, ug unya, hipuson ka.
Aw, kung pagbuot na gis kay tas-an nga ikaw matapos, bisag matuog ka nay, mamatay kag diretsyo. Athena, Di na to kahadlo ka ng kamatayon nay. Pero kung mapagkay instructions taas na patiyon ka, di pa dyan ka mamatay nay, oy. Pero kung magpakita na gyud ti mailhan, ay kabala ka nay, palibaran ko ang kamatayon. Athena. Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Esparz, musical scoring Randy Nacorda Tayeb, audio editor Jeffrey Cabonada, ang atong soundband Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.